Exodo 30 ang paghimo sa sudlanan sa kasabotan. Unya naghimo si Bezalel og sudlanan sa kasabotan ginamit ang kahoyng acacia. Ang gitas-on ini 110 ka sentimetros, ang gilapdon sa 66 ka sentimetros ug ang gihabugon sa 66 ka sentimetros. Gihapinan niya kiniglonsayng bulawan ug giribitihan usab og bulawan ang mga ngilit niini. Gihimoan niya kinig upat ka argulyang bulawan nga gunitanan ug gipakabit kini sa upat ka eskina niini, tagduha ka argulya sa matag kilid. Naghimo usab siya gayongan nga kahoyng acacia ug gihapinan kinig bulawan. Gibalhog niya kini sa mga argulya nga diha sa matag kilid sa kahon ingon nga mga yayongan. Ang kahon gihimoan niyag tabon nga lunsayng bulawan. 110 ka sentimetros ang gitas-on og may gilapdon nga 66 ka sentimetros. Alang sa duha ka tumoy sa tabon, naghimo siya duha ka kerubin nga sinalsal nga bulawan, usa sa isig ka tumoy niini. Gihimo niya kini nga unay sa tabon. Binukhad ang mga pako sa kerubin busa napandongan sa ilang pako ang tabon. Nagatbangay ang mga kerubin og ang matag-usa kanila nagdungaw sa tabon, ang pagbuhat sa lamisa, naghimo usab siyag lamisa nga acacia, 88 ka sentimetros ang gitas-on, 44 ka sentimetros ang gilapdon og may gihabugon nga 66 ka sentimetros. Gihapinan niya kiniglonsayng bulawan ug giribitihag bulawan ang mga ngilit niini. Unya gisanipahan niya ang libot niini og may gilapdon nga 7 ka sentimetros ug giribitihag bulawan ang maong sanipa. Naghimo usab siyag upat ka argulyang bulawan alang niini og gibutang kini sa upat ka eskina, sa dapit niya nahimutangan sa mga tiil niini. Ang mga argulya nga maoy balhogan sa mga yayongan sa lamisa gibutang duol sa sanipa. Naghimo usab siyag yayongan nga acacia og gihapinan kinig bulawan. Unya naghimo siyag mga kahimanan nga lunsayng bulawan alang sa lamisa, mga plato, mga kupa, mga tibod og mga panaksan nga gamiton alang sa halad nga ilimnon. Ang paghimo sa butangan nagsuga, naghimo usab siyag butangan nagsuga nga lunsayng bulawan. Gihimo niya ang tungtunganan ug ang lawas niini sa sinalsal nga bulawan. Ang mga bulak nga gidayan-dayan niini, lakip ang mga bios ug mga gihay, gihimong unay sa kinatibuk-an niini. Unom ka sanga ang gibutang sa mga kiliran niini, tulo sa matag kilid. Ang matag-usa sa unom ka sanga may tulo ka bulak nga dayan-dayan nga sa maghitsura sa bulak sa almendras ug may mga bios ug mga gihay. Diha gayud sa lawas sa butangan nagsuga may upat ka bulak nga dayan-dayan nga sa magporma sa bulak sa almendras ug may mga bios ug mga gihay usab. May usa ka bios ilalom sa matag-usa sa tulo ka parisan nga sanga niini. Ang mga bios ug ang mga sanga unay sa butangan nagsuga. Hinimo kinigikan sa usa lamang ka sinalsal nga lunsayng bulawan. Naghimo siyag 7 ka suga nga ibutang sa butanganan ug mga kimpit ug mga sangga nga lunsayng bulawan. Mga 34 ka kilo nga lunsayng bulawan ang nagamit aron paghimo sa butangan nagsuga ug sa tanang kahimanan niini. Ang paghimo sa sunuganan sa insenso, naghimo siyag halaran nga acacia aron sunogan sa insenso. Kwadrado kini, 44 ka sentimetros ang gitas-on ingon man ang gilapdon og 88 ka sentimetros ang gihabugon. Ang mga sumay-sumay niini sa upat ka eskina unay sa kinatibuk-an niini. Gihapinan niyag lunsayng bulawan ang ibabaw niini. Ang upat ka kilid ingon man ang sumay-sumay niini og giribitihan niyag bulawan ang mga ngilit. Unya naghimo siyag duha ka argulyang bulawan nga balhoganan sa mga yayongan ubos sa ngilit sa duha ka kilid. Naghimo usab siyag yayongan nga kahoyng acacia ug gihapinan niya kinig bulawan. Ang paghimo sa lana nga igdidihog og sa insenso, naghimo usab siyag sagradong lana nga igdidihog nga gisagol sa lunsayng insenso sama sa buhaton sa tighimog pahumot.